Limbron, kumusta man ang imong gibati sa diyang napildi mo sa Game 5? Okay raman ang akong gibati. Napiskot sa ring kaspa sa akong ulo eh. Porte man kayong katula. Head and shoulder man ta akong gamit. Pero katul man kayo. Ah, mao ba? Wala na nimong gamit og kanang kuan, kanang lana sa lubi. Kay mao man kuno nay tambal sa mga kaspa, kanang mga lana sa lubi. I kuan man kuno na sa ulo. Wala pa kay wala pa man gud ko kauli og bukid. Aw, atong naging buwan dito ko kuyog ni Cory. Ah, pag-uli kanina mo, nagdala gani dito siya og kanang tuba, 2 ka galon. No, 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 no. Ah, mao ba? Ah, nya karon kay balik ka sa akong pangutana. Kay napildi man mo, unsa may imong ikasulti sa imong mga fans karon? Ah, napildi mo. Aw, ang ako'y kasulti, nangailan ako og pasensya. Kay sa akong pildi man jud mi. Sa pasad, sakit man akong ulo itong higayon ako, kay nawan-wanan ko, nya adlawan pa. Sa man ang sakit akong ulo, isipon makuha to niya. O kasi karong tuog tungod sa akong dibati. Nya, sa mga naglain akong tiyan, kalibang ko atong gayon na sad. Nya, balik-balik ko siya na tungod. Wala nga, napildi mi kay di mo kapo ko sa Ah, mao ba? Ah, nagtuo jud ko ato nga imo to siyang gitagaan og chance si Cory kay para makadaog sad sila. Ah, mao day itong napildi mo kay wala day kay gana atong muduwa katong kay na kay gipamati sa imong lawas. Oo, oh, mao na, pero katong iyang pagkaigo sa iyang ulo, wala to nako tuyua kay libang ka man ko ato niya. Naigo man siya sa ako ang kamot. Ato na. Nag-inacting na yun siya. Ah, bisan hinay ra tong pagkaigo agod, di ba nga ito ingon nga kusog kayo. Ah, mao ba? Ah, so akong pangutana nimo, Lebron ba? Ah, bahin sa imong duwa ba, murag tan-aw na ko nimo. Murag dili na mga para sa una nga hindi kayo, di ba, may man kayo ka? Pero karon murag bangga naman kayo ka, Lebron, sa may hitabo, Lebron. Ah, mao lagi. Ah, nakabantay bitaw ko ani akong duwa karon, murag wa nagi ayo eh. Ingon ko ni ko rigod nga magsiga sa balay, magdagtog ba. Si panagad og inom. Sir, di ko mainom, iya jud kong paimnon. Ah, inom na lang sad ko kay lami man. Naanad na sa kusig inom og tuba. Na maninom dan nga maning kurog na kayo ko kamot. Dili na kayo ko ka kuan sa duwa ron kay tungod lagi ang tuba lagi nga sigda ni Cory ito sa mua. Ni Cory gyud.